Sudunga nga dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kitaragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay igon usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-anta gihapon nga mag-abadon, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaning natagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang August 17, 2020, Monday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB. Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalinghog, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family, Marianette Cabrera, Cappadocia Cala, Mayan Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Antonio Bonifacio, Hordista, Camilo Guillen II. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. Special intentions of Severino Miasco and family for the good health, spiritual strength, safety, protection, and healing of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, and Obiso family. Resi Joy Cuenca and family,
Melin Yungko, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalubin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Geraldine Chan, Lourdes, Segundino, Pura Ann Marie, Raymond, John Alain, Joben Benedict, Nenet Cabrera family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Raymond Boscato and family, Carmen Chudakay Pinili, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio Amor Lee. Birthday of Maria Cristina Baura, Delia Go, Ruby Dale, Sister Cynthia Calabig, Sister Jacinta Inquilio. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Agnes, Nieves, Celeste Llenos, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Lorma Fiel, Edward Fiel, Loretta Regis, Mark Fernandez, Rubilin Mier, June Carl Diada, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martelino Sr., Senon, Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrellata, Edelberto, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Euphemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melesia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Webina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Danny, Grace, Benita, Danny, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlu, Jovi, Celestino, Krishna, Cyrene, Virginia, Juby, Dominico, Ricardo, Pelissima, Bienvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Raul,
Virgilio Natividad, Isidro Sr., Aquino, Victoriana, Simeon, Soriano, Marcela, Alberi, Fausta, Emiliana, Demetria, Demetrio, Alejandro Jr., Rogelio, Corinne, Cristita, Vicente, Pastora, Charlene, Floreta, Dominador, Isidro Sr., Natividad, Toribio Sr., Restituto, Aquino, Demetrio, Emiliana, Alberic, Virgilio Raul Sr., Fausta, Simeon, Victoriana, Soriano, Marcela, Rolando, Graciano, Pinili, Stanislao Dakay Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Llamedo, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Nieves, Pedro, Jose, Gli Jose, Baby, Engracia, Isaac Sr., Dec, Esperanza, Claudio, Milagrosa, Jose Mario Medalle, Ernesto Medalle Sr., Angel de Guzman, Angeline de Guzman, Adalberta Maximum, Maximino, Florencia, Francisca, Teotimo, Rolando, Alberto, Margarita, Crispin, Teodorico, Juan Pizarra Sr., Emmanuel Pesara, Edmund Barry, Pizarra, June Stephen, James Vincent, Julito Villanueva Sr., Jocelyn Villanueva, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Pabriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Pablo Atilio, Angela Atilio, Primitiva Atilio, Amancia Atilio, Valentin Atilio, Mie, Kirin, Alan, Roberto, Andrina Sr. and Jr., Pablo, Urna, Tining, Abe, Alexis, Elsa, Arturo, Felipe, Euphronia, Patria, Richard, Philip Michael, Stephenson, Daniel, Seferina, Tarsiana, Baura Jela, Basilio and Lina Baura, Leonidas, Ricardo, Rufino, Pedro, Ponsa, Juliana, Leonardo Sr., Abondio, Florentino Hordista, Mary Santos, Alejandro Mediano, Modesta Ferrera, Modesto Jr., Jose Camelo, Avelina Go, Arvin Cometa, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Abayap, Sisenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Perpetual Tandok, Castro Chuba Sr., Maximo Daclan, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina, Avelino, Victoriano, Maria, Emilio, Jesus, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor. Death anniversary of Rene Quiamco, Yolando Monton, Larry Bunao. Birthday of the late Mark Hill Medalye. 9th Day Novena of Salvador Miasco.
Ninth Day Novena for the 40th day of Rosalyn Romo, all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong damon natong kagalingon alang sa Santos nga Misa. Manindog palihog. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Maigsuon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paghinong. Isugid
Kaluy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios, may gugmaon ta kami kanimo diha sa tanang mga butang nga labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan na usab ako sa Ginoo. Tao, sa dili madugay, kuhaon ko gikan kanimo sa usa ka pagpamilok ang tao nga gigugma mo pag-ayo. Apan dili ka magbangutan, nimo hilak, nimo agay ang imong mga luha. Panghupaw apan ayaw lamang pagkusga. Ayaw pagbangutan sa patay. Pagpurong, pagsapatos, ayaw tabuni ang imong naong. Nimukaon ka sa kanon sa tigbangutan. Busa sa pagkabuntag, gisultihan ko ang katawhan, ug sa pagkagabii, namatay ang akong asawa. Sa pagkasunod buntag, gituman ko ang gisugo kanako, ug miingon kanako ang katawhan, nganong gibuhat mo man kini. Unya, giingnan ko sila nga miingon kanako ang Ginoo. Ingna ang katawhan sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Pasipalahan ko ang akong templo nga inyong gipasigarbo o gimahal, ug ang mga anak nga inyong gibilin mamatay sa espada. Buhaton ninyo ang akong nabuhat, ug ayaw tabuni ang inyong naong. Nimukaon kamo sa kanonon sa tigbangutan. Pagpurong kamo og pagsapatos, ayaw pagsubo ni paghilak. Apan magniwang kamo tungod sa inyong kasalanan, ug mag-agulo ang usag-usa kaninyo. Si Ezekiel mahimong usa ka ilhanan alang kaninyo. Busa buhata ang tanan nga gibuhat niya. Ini kahitabo ni ini, makaila kamo nga ako man ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Ikalimtan nimo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan mo ang Dios nga nag-anak kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod ug sa kapungot alang sa iyang mga anak nga lalaki ug babae. Hikalimtan nimo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong naong kanila, miingon siya, ug tan-awon ko unsay mahitabo kanila. Pagka mabalhino nila nga kaliwat, mga anak nga mabudhion kaayo. Hikalimtan nimo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Dios, o gisuko ako sa ilang walay hinungdang Diyos. Palaguton ko sila sa usa ka dili katawhan.
Sukon ko sila sa usa ka buang nga nasod. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa niya na kahigayon may miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo, usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugma ang imong isigkataw ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton, ug miingon si Jesus kaniya, kun buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, ug makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Manglingkod palihog. Mayong buntag kanyong tanan. Mga kaigsuunan, it seems, at least to me, that we live in a world of give and take. In order for us to take something, we must also be ready to give something. Or now, for example, that we have given something, we are entitled to take something. Aniyat ko natong tan-aon, pwede natong maingon nga many times, it is just actually about taking, about achieving, about gaining, about getting. And the act of giving seems to be a mere means to the attainment of an end. Now, speaking of this taking or gaining mentality, ang uban, obvious kaayo. Klaro kayo nga ang ilang tuyo is para lang makuha ang ilang gusto. However, napoy uban nga mas subtle, no, dili kay klaro ang ilang approach. Magtuo ka nga naa sila diha aron sa pagtabang, pero sa himan-himan pa naa di ay toy laing agenda. And sometimes we may not even be aware of it nga naa day tay laing agenda kita mismo sa atong pagtabang. Nagtuo ta nga selfless ang atong gibuhat, when in fact, selfish di ay gihapon. Kay ang ato ding pagtabang, adunay nakasumpay nga mga conditions. Mga conditions nga tan-aw nato, mo'y makapalipay nato, no? Mo'y makahatag nato advantage or advantages.
Mga kaigsuunan, ang batanong lalaki sa atong ebanghelyo nangutana kang Hesus, unsa man ang angay nakong buhaton aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. At first, it would seem as if this young man was ready to do anything just to get or just to possess eternal life. And yet sa dihang gisultihan na siya sa atong Ginoo, kung unsa ang angay niyang buhaton, siya milakaw nga masulubon. Wala niya makaya or dili niya kaya nga biyaan ang iyang katigayunan, iyang mga kabtangan. Now, there is nothing wrong with this gain mentality per se. Tungod kay ang tanan, kitang tanan na amantana. Like for example, when we talk of the saints, sila naa ng gain mentality, mga kaigsuunan. Kay sila mismo nagtinguha man sa pag-angkon sa gingharian sa langit. Sila nagtinguha nga mahaduol, may uban sa Dios. Kay kung wala pa sila magtinguha niini, wala unta sila magsakripisyo sa ilang kaugalingon o sa ilang tibuok kinabuhi. In fact, makaingon ta nga mauni nagtabang nila sa ilang pagpuyo isip mga Kristiyanos. Mo ni ang driving force natong tanan. Mo ni ang driving force even of the saints. They wanted to gain eternal life so bad that they were willing to give everything. And so the solution, therefore, is not to do away with this gain mentality, but rather to ask life's fundamental question, that is, unsa man ang gusto nako nga maangkon? Unsa man ang gusto nako nga maangkon? Langit ba o yuta? Mga kaigsuunan, ang kinabuhi nga para lang sa kaugalingon, kanang kinabuhia laay, puol. Nya makaingon dayon ta, after all our efforts, after all our hard work, makaingon din ta, maura ni naas kinabuhi. After sa tanan natong kahago, maura ni akong gibati karon. Ingani ra kagamay ang akong kalipay nga sinati. Magdi man kay ko fulfill. It seems there's something lacking in my life. Mga kaigsuunan, laay ning kinabuhi nga para lamang sa kaugalingon. Ug kining matang sa kinabuhi laay tungod kay kita gihimo man para sa Dios, para sa uban. And when I say para sa uban, dili lang sa atong pamilya, mga kaigsuunan, kay perting gamaya ra ana, basic ra na nga responsibility nato towards towards our family o sa mga tao nga suod nato. When we say uban, that includes, no, from a Christian perspective, that includes everyone, no, those people that we do not know even. Ug as long as we go on living only for ourselves, we will never taste the life that we deserve, the life that God has planned for all of us. Amen. Palihog manindog. Diha sa ngalan ni Jesucristo kita mosangpit samahan sa pag-ingon, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, musabwag sa pulong sa Dios, sa tanan nga naningihananglan sa iyang kaayo, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang mga nasod, magpakabana sa tawhanong dignidad o kahiusa, aron sa ingon mo patigbabaw ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nya ang tanang mga masakiton, labi na ang mga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit niya kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban,
makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. Nya ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. Nya ang nangamatay, mabanhaw na taliwala sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. O Amahan, sa tanang kaayo himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among walay kinutubang kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Manindog palihog. Maigsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimayat sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawaton ta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya, uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
ang luhod palihog. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanaga santos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang baagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo, si Kristo, siya malikali. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis, among Papa, ni Jose, among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang nahanamo
naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uong, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa mataganaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwas sa kami sa daugan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Okay na. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod palihog. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Manindog palihog. Magampo kita. O Dios, nga maluluyon, pinaagi nining sakramento, giusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo, nga mas may sama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog, mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19, kitang tanan. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need.
We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.